kasama, kinigapang ninyo Kuya Joel Vinci, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtutampo karon pinada sa usa ka inahan nga nagpatago lang sa ngan nga Susana. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni si Zelda Jesus Cabrera. Kay galaan ang atong magtatampo si Susana. Kining akong problema, bahin sa akong anak nga palahupog. Kung nga nung na problema ko, ingon magud ini ang nahitabo. Ma! Masana! Ay, sa mukha ni mga ano ba, oy, mama? Unsa ba? Unsa naman sa... Ay, kung ina nga, kakatahon ra ba kay kato Ah, kakatahon kay. kapoy ka. Sige, kagkanta-kanta. Aba, di ay ayaw pagbuot. Agay, Ako ning kalipay. Kwarta, mama, kwarta. Nasad. Kasi mo kwarta warin. May paliton ko, mama! Unsa man sa imong paliton? Beer na sad. Ha? Pungang kabayo na sad, waren. Hatagi na lang na si Warren sa sana. Hay labing manghilabot na salin sa baligyan ni Mulsonan. Ay, di na mahitabo pa. Kay ang halin nako ni asasod sa kong bulsas kalsones. Naluoy, bangkoy ko sa akong apo. Naadto na akong bahay kay ni Sumbong. Ngawanay mo hataging kwarta. Ay sus, paluiloy. Ay paluiloy yan ang warin pa. We. Kay ang kwarta nga pangayoon para ranas inom. Ngun ana magyod karon ang mga batan-on. Ay, bisag batanon pa siya pa. Dili na ko suportahan ang iyang bisyo. Di mo na bisyugon, ma. Lingaw-lingaw aron taon. Aron katuog ba? Nahusto na warin. Ay nagdaghag istorya. Way magbuot na ako kundi ko buhatag ni mo kwarta. Period. Ay. Way magbuot na ko nga dili mo hatag og kwarta kang warin. Kay ang akong anak kay nasayod man ko nga para sa bisyo ra na niyang gamiton ang kwarta. Di ko mo suporta sa bisyo sa akong anak. Ay, gamay na malang ginahabilin sa akong sudan, oy. Ay, magkalingaw na lang kong tanaw aning akong cellphone. Pulo! Uy, hala. Isa-isog niya! Ang hanggaw kong anak ay wa pa gani mong ngit hubog na. Kasi may naghatag niya kwarta. Ay, bahala na. Paday kong tanaw niya akong cellphone. Kaway! Kaway! Kaway lami! Hoy! Amaw! Hubog ka na saan? Boy, magbuot ako. Ano ako bogo? Unsa? Ano ka? Singtan mo cellphone, ha? Walay lami! Walay lami! Walay lami! Ha? Oy, ayaw pagbuot! Ha? Ano nga? Oh. Tuwa ako magbuot. Bisag. Ay, Buway ba't mo gitanaw di ha? Ay, ayaw pagbuot na ko, Warren. Besag ikaw pa, di ka kabuot na ko. Adi ay, ha? Mau ba? Be, di ko kabuot, ha, be. Oy, Warren! Naapay mga sudan ng, kung ano sudan ng imong gipanguan di ang kaldero. Hoy! Sina, di na sudan. Ha? Beda, no? Unsa ka mabuang ka mang anaka ka? Ay, malawat! Huwag kay buot. Unsa? Pagbuot ako. Ibu na lang sa mo sudan sa susudan. Ibu na. Di, bunala taga. Ay, ay! Da. Uy, sakit ano? Sakit buwan Ay, ka? Ha? Munas ginawa na kong utang sa turko aron ni puhunan o niya imula ng ipangwakli ang mga gisudlan sa mga sudan. Ha? Ay, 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 ay! May hapon mo rin. May tuyo, minimo. Sige, ito yun muna ko. Nay. At stanod office rong gabi. Ha? Ano man? Ato. Ano nga ito ko? Dunay ni reklamo. Makighusay nimo sa barangay. Kitsa! Susana ramay nakabutang diri sa sumon. Oh, Susana? Oh, warin. At tubangan niya. Karong gabi, alas 7. Ba't yung pinidurihan? Sana ra? Susana ramay gibutang diri.
Pita, no? Wala Susana ning dapita, no? Ako ra, mama! Yo, bangi ko eh. Bani ko. Ano na masag kawaring, ha? Magpatabang na masag ka na ako. O magpauban. Yan tong standard gani ha. Kay, Doon ako reklamo na ako kay magigusay ko gabi. ursa. Ay, warin. Usalan man ba kay gihilabtan? Oh! Sa inabtan ako! Kanang makainom ka, mahubog ka, magmaoy ra Awa, ka. oy! Ako'y gilabtan do. Pero, Oh, pero ursa ako. si Mama Susana, raman tao ako giyagisa na tong nahubog ko. Wa ko makalimot kay perting sakitas kung adto ka niigo taon sa paghapak niya ni Mama taon ako sa sudlanan sa sudan ba katong mga taperwer ito. Kinhiyabo man eh. Mao ba? Sa ato pa, si Mama Susana ang makikusay ni mo karong gabi sa barangay. Unsa man? Sugdan na to ang husay? O, sugdi na, sir. Ay, sana unsa ka man, Susana. Ang unay makagreklamo sa imong anak. Nga mahimo maghusayo rin nato sa inyo lang. Ipaabot pa man ay mo na din sa barangay in town, ay. Aron mo pirma na si Warren pa. Nga dili na siya magmaoy kung mahubog. Kadar na yung gusto ma'am. Pirma ko. Bato na nga. Oh, naram din na. Oh, pirma dire oh. Waren, nga kung makainom ka, kung mahubog ka, dili ka manghilabot ni bisan kinsa. Ilabi na sa imong inahan nga si Susana. Mipirma si Warren. Tuod man, wa na siya inom o wa na maghubog. Taod-taod na yun. Nalipay ko kay nagbinutan naman siya. Ama! Susana, ma! Oy, Tabang ma! Tabang ako ma! ngano ka diya, Warren? Ako ma! Tabang! Unsa? Hindi na ko maliyong akong... Ngano man ka, uy, ngano ka? Ngano ka? Di na ko maliyong akong katungas lawas! Ha? Ay, sahe. Ano na suwarin, Susana? Na mild stroke pa. Ursakan, kaluoy ko sa akong apo. May gani kay mild stroke ra. Ay, wa man kabantay gami kalit og sakang iyang BP. Mao na, ha? Niresulta na sa sigig inom anang puang kabayo. Ay, pastilan. Imbis wa nami inom. Ha? Taon-taon na wa na kainom o puwang kabayo. Na mild stroke naman hinom. Mas mayo pa rin ang ano ka na na! May pera! Oh, maayo pa. Ay, salamat. Salamat, Lord, sa iyo nga nahurot ang tanang sudan ako nga baligya. Oh, wa naman day ko itinda. Maglingaw-lingaw ko tanaw ni akong cellphone. Hindi ka kining napita. Mao ni ugat nga ni bara. Ug mao ni nakaingon sa mild stroke. Ni mo warin. Eh, Ika na, Ika. Gunta-gunta, maulian ka. Gunta-gunta. Sure ka, o lian ka na? Ha? Ha? Ika na. Gunta. Sure ka nga, lian ka? Lian ka rin? Ako manoon, ikaw. Maulian raligi ka. Pero ayaw gyud ginom mo ng puwa nga kabayo ha. Kay basig di ka maka ginawa niya. Di na sa mahimong mild stroke kundi mamatay ka na, Warren. Bako ka niya, bako. Uy, naunsa na ikaw, Aren. Una ko kikita ni mo lagi nga ni Tagay. Relax mo ko, Bam. Maestro ko. Oh, unsingan? Maestro ko. Pero hapit ako uli eh. Sigiham ko reflex. Sa atong silingan ba nga ka ng buta? Sakto yun. Bayo
ulian ko na. Lakaw-lakaw na ko din sa basketan. Dili ay ang bayot mo ningon ako din buta mo dito ningon nga maulian ko. Dili ang bayot. Buta dito. Oy, Warren. Oy. Kabangi kog alsa ning akong gikumpra kay bugat kayo. Maestro kumain, unsa? Ilom di oy. Naulian ka naman. Sige na. O kinilay alsa kay gaan-gaaran ni. Dali na Warren kay magluto pa kog sudan. Ay, Susan! Nang! Yan ay mag-order na mong deliver nang. Maayo kay nasayo-sayo mo hatod. Ay, yun na ka na mag-deliver na. Naroon, pabugnaw sa biba, gamay. Sige, sige. Diskarga na ninyo. O, nang Susan, dali na ba? Ha? Maligyan sa di kabir? O Warren, aron ipuno sa ako ang kita. Kay kuan man, daghang ganahan nga magluto kog silo kada Sabado ug Domingo sa gabi. Unya, mamaligya kog beer, aron dako-dako ang makita. Wow, dindot. Dindot ba na? Tingsi diha. Kay dili ni libre. Baligya ni Palit Warren. ko, ma. Palit ko. Ha, unsa? Palit ko. Asam ka kwarta? Ngayon ko, Lolo. Unsa? Uy, Warren. Dili na ko musugot ha, nga mubalik pa kag inom. Kay kuyaw ko takihon kada sa. Ay, ano ko yung kablokan mo? Okay na kinlawa sa ko, trabaho. Wala ko kumitinan sa ko, trabaho. Ay, akong supa ka Warren. At takihon kay ka na, di tagog ka tabangon. Ay, Warren! Ay! Ano ka na mo? Dali, dali. Join na mo diri, oy. Hoy, hoy, bayot. Ayaw pangimbitar. La diag imo. Ayaw imbitahan ang akong anak. Kay na mild stroke na na. Surti lang kay naayo na. Ay, naayon na di ng Susana. Maayon na di. May paypayim nun mo siya balik. Aron masuta ni mo kung naulian na bagyod si Warren. Warren, dali. Join na mo, Warren. Join na mo. Dali. Masa Join na? mo. Ako'y bahalas bayad. Ako'y huto na itong balit ang beer nga baligya sa imong mama. Dali. Akong bayrandaan. Kaya nakapaldo ko ganyan sa among akong afam. Tama, sana. Paldo, ma. Paldo, usa lang. Dili ha, dili. Usa ka batilir, ma. Uy, sige na, ma. Luoy kasi mong anda. Apo, ma. Sige na. Usa lang ka botelya ha. Usa ka batilir, Usa lang ma. yun ka botelya, Warren. Oo, inahan ko. Giganahan lang po kog negosyo og beer. Ingon man sisig. Og silog kay daghan mang mangaon. Og urot-urot ang baligya na kong beer. Pero ang bayot na mong silingan, gipakyaw ang beer. Gibayrandaan kay nakapaldo man kuno siya sayang afam. O gipainom niya si Warren. Usa ka beer lang akong gi-allowed nga imno ni Warren. Kay kuyaw mag-atakihon ug balik simba ko lang. Mia, beer. Bugno kay beer. Di ba? Birkol! Di ba gilamihan ka sa puwang nga beer, Warren? Labiyoy. Dugay na ikaw na kainom man eh. Puri ko sa kabatilya, be. Bam. Puri ko sa kabatilya. Pero oy, stoy. Ay, pagkita si mong mama sa sana ha. Kay, usarap yung kautilya ng iyang gialaw ni mo. Ayaw pakita. Lagi. Usara kabatilya, pero dako ha? Kanang dako ba? Grande ba? Ito nol din ako. Kanang dakong puwang kabayo, be. Ay, kaya kay Portibong Nawa, no? Murag prusin, oh. Purvida. Ako na minom, anang samtang talikos, mama. Imno rin na ako. Biar rin yun. Oo, dali na. Kadi ako. Warren! Naunsa ka, oy! Ay! Nagsusan na si Warren! Nang! Unsa? Si Warren, nang! Unsa na itapos akong anak bayot? Kalit niya siyang nahagba, nang! Unsa? Uy, siya na inom ining dakong botilya sa beer?
Waren, dong! Ayaw Ginoo pagpinuan ko, ginoo ko. Waren, Wala. ayaw ah! Patay na ning akong anak. Heta mo ha! O heta mo! Sa akong apo! Tabi mo kay ako himulsuhan ang akong apo. Oh, nganong naglingo-lingo man ka pa? Wala pulso kay Waren, Susana! Unsa? Waren! Waren, di apay kuanda kong puwa nga kabayo. Inom pa dong. O, di apay beer, o, bugnaw kayo. Paldo! Paldo! Hain man ba? Hain ma! Ano ko ganit si Waren? Hain ma! Nabuhi ang kanahan nga nakakita sa duha ka dagkong beer nga perting bugnawa. Hain! Wa gabae! Nalipay na lang ko, nga wa di ay mamatay si Waren. Bugtong raban ako siyang anak, unya mawa pa siya nako. Ay, namahala na lang ko eh. Misugot na lang ko nga mainom siya beer. Pero, in moderation na lang yun. Misugot man po din noon siya. Okay naman ma. Okay na kaya na ako. Sak butilya lang. Beer gagmay. Kanagabi okay ka na. Na sige, Waren. Ha? Nagkasinabot na tahan. Oo, lagi mo. Yes ma. Maura na eh. Ay, baay na lang na. Kaysa mawa na akong anak. Pinangga! Mao ni akong problema. Anak lagi og bugtong pagyud. Maong niuki ko nga moinom siya tagsalang ka gamayng beer kada gabi. Bisag do na pa siya gibati. Pero may maintenance naman po dinoon siya. Sakto ko ini, usayop ko. Kabangit ko ninyo kung kamo ang pasultihon, Susana. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning! Daw, Pedro, good morning, Lulia! Good morning sa mga Cortes family dahil sa San Carlos. Kaya minaw sa sila dito. San Carlos City? Dili, sa Negros. Giulngan. San Carlos City. Sa Giulngan po na po. Negros. Oh, good morning nyo diya, San Carlos. Sa tanan, ya, sa ako pagbangkod po, si Inday Ninita o si Drumbili diya. Si Inday Princess o ingon si Kimberly. Kung mapawangkon nga nasa Ibayo. Kumusta mong tanan diha sa taga Negros? Sa tanan na itong mga suod. Kumusta mong tanan? O yan, labi na gyud sa tanan mga tao nga kanunay yung mag-inom sa ato ang Don Pepe Tablia mga bata. Inom yung mo Don Pepe Tablia. The best kaya ninyo imnon mga bata. Sayos buntag, Don Pepe Tablia na ta. Iniguman itong taon. Painitan na to itong tiyan o gamay. Don Pepe Tablia itong imnon. Ya, basta mga bata, padung sa eskwelahan, Don Pepe Tablia kita. Ugum-ugum sa bug, obi yema special o diamond yema special. Onya, kung mag-chat mo, ang ato ang isumsum, kaya ato ang tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch ba? Bisag unsa basta Diamond Food Trade Incorporated lami pod kay na siya. Sa mga tao ni Forwer Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning ni Mudiakap. Salamat kayo. Og sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudug GR Pipito og si Inday Shin sa Bromwich Beach Cleaning Services. The best kay na sila kay ang ilang ipainom ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Nindot kay na nato imnon kay panington ta. The best gyud kay na nato imnon. Unya labi na gyud sa tadang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan kang Kimbam Kasmer Arao, kaping matapang nga kaya kang ipaglaban gihapon ang ilang imnon. The best kay na tao ng imnon. Ha? Mao na diha, inom yung mo kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Bam! Ang ato sinder ka to guli, Ma'am Susana taon, Bam. Si Ma'am Susana na si Ate Pres, pero napamigilakaw lain na si Ate Pres. Bam, nang kita lang sa ibitang baga ni. Sana Ate Pres, sana Bam, kuha ni siya, inahan nga buutan, iyang anak taon, palahubog kayo. Masakit o dili tagaan. Masakit ulit. Gipainom niya, karon, agi-atake.
nasakit. Nagdahom siya namatay na. Oh, Pag ingong naibirbog na. Pero Barog, na-stroke yung tinuod. na-stroke to ba? Na-stroke yung tinuod. Oh. Pero katoy kayo na, atik-atik na ito niya, nga pakuyap-kuyap siya. Oh. Nga ningon yung mama, do, napaibir ko siya sa, ha? Paldo, inod siya. Karon na-stroke na siyang tinuod. Wa na, naulian na. Naulian Ihangyo na. siya yung mama nga, kada gabi, usan lang ka, botilyang beer. Bam. Okay. Diretso tagpaambit ha. New Testament. Juan 6. Versikulo 54. Yeah. Ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Aha. Ang pasabot ni Ani, magikalawat na to ang atong Ginoong Hesus sa ato ang galamhan Sa atong hunahuna. kasing-kasing. Kasing-kasing. Muna pulong niya. Kanang na ang iyahan manggod kana bitong magsupak-supak kasi imong ginagana magtubag-tubag ka, di ba na maayo? Di bitaw. Oh, di ba na maayo? Okay, maubaya yun na, unsa to'y unang sugo ba, tahurak ang labaw Diyos, tahura ang Diyos labaw sa nga tanan, di ba? Oo. Mana ikaduha, mo to, tahura mo mga kanan. Oh. Oh, mo na nga. Apan diri sa laing mga nasuwat sa kuan, Bible. balang kasulatan. Gingo dito. Ati man na ang imong amahan kung sa tiguang na og ayaw kalimti ang gianto sa imong inahan. Nabo na dito. Uy, Karon. itingo ba? Sige lang, tubag ka lang. Bisa ko na irta. Karon, ang kaning iyahang saingan ini, ang kaning iyahang nabuhat draw tungod kay usay magsupak-supak siya sa iyahang inahan. Dili man na siya maayo Goliath, no? Gani, ingon ako amigo nga pare, kay chaplain man siya sa Perpetual Succor, si Reverend Father Clyde Salitrero, mantingalit to, kung ko sa'yo. Siya may muhatag matupila, siya may muhatag og ticket og mapasis iniglakaw sa masakiton. Ingon siya ay, kasagaran kung ako na encounter, kung matugan ka sa ospital, dili na sakit sa lawas, sakit sa kalag. Ay, ba? Sakit sa kalag. Kay kung doon na kay dili maayong binuhatan nga gihambin, pasig na ay karma, ibutang lang na to ka ng madunumtanon ka. Ang imong kontra, nagayang-hayang o katog, naghagok ito, takiliba, naghayang ba, ikaw diri wa kay pahuay, kasi sige kag kaglagot, sige kagadumot sa imong galamhan. Oh, nabi tayo giingon ba nga, mas mayo pang mamatay ang lawas kaysa mamatay mong kalag, di ba? Mauna nga, kaning iyaha, manang, ay ma'am Salo, Susana. Ma'am Susana, kanang na ang, ikaw hindi atik-atikan sa imong anak, we. Bitaw. Tanawan ko nung ikaw atik-atikan, yung sugoon ni mo, di ka ni paal sa mga ganun, pre, di ka ni paal sa. Atake ko mo, atake ko mo. Sobra Pulan ka- sa'yo. Sobra ka spoil ni mong anak, ikaw rin sa'yo bumirang anak, Usa na ma'am. masabay anak ko niya. Bugtong anak ko. Dagan ba mga bugtong nga anak? Bukan. Spoiled na kaayo, kanang hinainaya nagpakong, utangig nipon na yung mga pulong sa sahay. Buti ngipon. Karon piskay pagkaglawas, pero idara na ba yata, simbako niya, no? Sinoda. Ya, simbako niya, mawala na taning kalibutan. Niya, wa sa'y trabahong ibang kaagan. Saan niya pag-survive? Oo. Oh. Hilpir ng GC Baril nga panday. Ha? Unsa to? Magbuhi lang sa kuan, manok ni nani ka bugbuk igtil. Oh, ya, pero iso kayo. Oh. Katulad kita ko gabi eh. Ano ba? White tail. Uy, hala. Isuga, uy. Ano ba naman ang ganito naman nun? Kun ako ang pasultion.